Patay ang usa ka 3 anyos og 5 anyos nga magsuon. Human matrap sa nasunog nga panimalay niini sa Titay, Zamboanga, Sibugay. Gidulaan nga lighter sa mga bata ginalantaw nga hinungdan sa sunog sumala sa BFP. Ani ang report ni Krisa Dapitan. Patay ang 3 anyos nga batang babayi nga nailahang si Christy Parcon, human kini matrap sa nasunog nilang panimalay sa Purok Dalia, poblasyon sa Titay, Zamboanga, Sibugay, pasado alas 12 sa hapon adlong Biyernes. Samtang, ang 5 anyos nga igsuon niini nga si Chris Jem Parcon na-rescue pa sa ilang uyuan ug nadala sa ospital. Apan namatay gihapon pagka alas 8 sa gabi sa susamang adlaw. Apan una mipanaw ang 5 anyos nga bata, nakaistorya pa kini sa nurse sa ospital. According sa nurse, kay katong bata nga 5 years old, nagkastorya pa, ikangutana siya sa nurse, nagdula daw sila kalayo gamit ang lighter. Wala kagawas ang mga bata, kay ang puwertahan dito sa gawas, gipadlakan og langsang sa papa. Samtang nagkapaso-paso sab ang 67 anyos nga apuhang nga lalaki sa 3 anyos ug 5 anyos nga mga bata nga anaasab sa sulod sa panimalay atol sa sunog. Apan naluwas kini sa ilang mga silingan. Nilakaw matud pa ang ginikanan sa mga bata sa kasikbit nga munisipalidad sa dihang nasunog ang ilang balay. Subay sa investigasyon sa BFP9, posibleng hinungdan sa sunog mao ang lighter nga gidulaan sa mga bata. Gani, tungod gama sa light materials ang balay, daling mikanit ang kalayo. Ayun, kaning balay ma'am is wala na identify dayon sa mga silingan kasi sa tunga ang iyahang area. Nahibaw-an nila nga nasunog na katong pagdako na kayo sa kalayo. Kung 3 years old ma'am, mao gitoy na pagid ma'am, na trap gid ma'am. Wala man nakit-i sa angkol. Sa karon na turnover na ang mga patayng lawas sa mga bata ngadto sa ilang kabanay. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa mga ginikanan sa bata. Panawagan sa kabumberohan. Nawagan mi sa tanang mga residente. Mahimo dili makabot sa mga bata. Posporo, example, mga lighters. Dili na natutubaton nga kung ang mga bata ay nabilin sa ilang panimalay, dili na pamakan. Ako si Krisa Dapitan para sa 1 Mindanao.